Uy, Ganera mo. ay, taw-taw tra. Adong, si Kwan day. Charlo. Ay, gusto ko na eh. Charlo. Oo, wala ka mo. Oh, kamay una oh. Pagpili mo, darang mino. Mo di mino? Pag-ibuhat niya ni mo? Ang minuangan ka? Sana sinabi mo para di na umasang may tayo pa sa uli. Anli ni? Oo, anli. May padri, anli. Mabusog jud ta. Di parehas niya. Nabusog na unta. Ibiya gyapon siya. Di pa ba sapat Nung binigay ko ang lahat. Lumiri na chos eh. Mo na chos? Siya akong gichos. Pero wala ko niya chos. ako ang kailangan, pero di ang mahal. Barato na lagi. Barato na lagi sir. Tungod mong good sir nga sukad nga iya kong gipasikitan. Matlok namin yung magmahal. Sana'y di na lang kita nakilala. Sana'y di na lang kita nakasama. Asa siya?